Ayong hapon natong tanan, Marawi City. Salamat kayo sa Ginoo sa gihatag niya sa ato ang kinabuhi. Ang ayan gyud nato siyang pasalamatan. Kabuluta nga siya naghatag sa atua og kusog kabaskog sa lawas ug wala kay lain nga naghatag sa ato kundi ang Ginoo. Ado naman tayo matag sa tagsa ka pagtuo apan adunay Ginoo nga naghatag kanato og kusog nga dili nato dapat kalimtan kay siya ang naghatag sa ato kinabuhi. Buntag sa iyo ang ingid siyang pasalamatan. Daghang kay sa ospital karon nga sa ospital naganto sila sa ilang mga sakit, sa ilang high blood, diabetes, silanat, apan nagpasalamat kita sa Ginoo kay kita baskog ang atong lawas ug angayen gid siyang pasalamatan sa tibuok natong kinabuhi. Igsoon gikan pa ko sa Buanga aron nga muanhi lang diri ug diri ko gibutang sa atong Ginoo nga mangluluwas aron sa paghatag og mensahe sa inyo ha og kini ako mensahe nga ihatag sa inyo nga gihigugma kita sa Ginoo. Labaw kaayo nga paghigugma niya sa tuwa, sobra pa kaayo nga pinaagi sa iyahang dugo. Giula iyang mga dugo sa krus sa Golgota. Siya ang Ginoo nga nagpakamatay sa atong mga sala. Si Isa naghatag sa ato og kinabuhi ug gusto niya nga luwason kitang tanan. Gusto ko mo share sa inyo ha, kadyot na panahon, napulo ka lang ka minuto, 5 ka minuto lamang og mulakaw na ako karon. Nagpasalamat ko sa inyong tanan nga gihatag ninyo ang inyong panahon karon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kabalo mo igsoon, sobra kaayo ka gugma sa imuha igsoon kay ngano sukad pa kaniadto bata pa ka sa pag-anak nimo diri sa kalibutan giatiman ka sa imong ginikanan hantod di dako ka wala ka pasagdi wala ka baka mangutana nga giunsa ka pag-atiman sa Ginoo sa mga sagbot sa mga lubi sa mga mangga, mga prutas, siya naghatag ni ana og pinagi sa iyahang kahayag mao ang atong sun, ang atong moon, mao ka hangin, tubig naghatag siya sa atoa. Ug mao na nga pasalamat ta kanunay sa Ginoo sa atong kinabuhi kay naghatag siya kanato og blessing sa mga negosyo, kusog kung wala tay kusog igsoon, wala tay mahimo. Muna nga diri sa kalibutan di kita malimot sa Ginoo. Kanunay ta musangpit sa iya sa iyang gihatag nga baskog nga lawas. Ug kanunay gid nato siyang atimanon sa atong matagsa-tagsa nga kinabuhi kay kung wala na tay kinabuhi diri sa kalibutan, wala na tay mahimo pa diri sa kalibutan igsoon. Diri sa kalibutan kadyot ra kay mulabay ning kinabuhi. Ugma wata ka balo sunod adlaw pila ka tuig karon wala na ta naanata sa lubnganan sa lungon tan-awon ta sa tong ginikanan ug ang pangutana asa ta paingon maigsoon mo na dako kay nga pangutana kung asa ta paingon apan nagaingon ng Ginoo siya ang dalan ug ang kamatuoran si Jesus Christ mao lamang ang dalan mo na nga gusto nako i-share sa inyo nga wala may dautan nga ato siyang pabinahon sa atong sa iyang mga pulong nga nag-ingon siya sa gipadayag nga si Jesus miingon mubalik gayud ako sa dili madugay nga magdalag ganti sa matagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Igsoon kitang tanan aduna tay mga binuhatan diri sa kalibutan paghuman niya na unsa man ang ato ikaatubang sa Ginoo sa atong mga bisyo sa mga sigarilyo, inom, droga igsoon kanang mga atong gihimo diri sa atong lawas ato na siyang tubagon sa Ginoo muna nga ang Ginoo naghatag sa atoa og pulong niya nga maong makabag-o sa atong kinabuhi. Igsoon grabe kaayo ang gibuhat sa Ginoo. Gusto ta mo paila-ila nga gibuhat niya ang tanan para kanato og kabalo ko nga ikaw andam yung ang Ginoo mo usab sa atong mga kinabuhi og handam siya mo pasaylo sa atong mga sala tungod kay gibuhat niyang tanan gianhi siya sa kalibutan kay nag-ingon ng Ginoo kay higugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug ang tungod niya na gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton hinuon o kinabuhing dayon. Marawi City, salamat kayo sa inyong panahon nga nagkapaminaw mo sa mensahe sa Ginoo. Gisugo ko sa Ginoo diri sa inyong lugar aron nga kamong tanan luwason sa Ginoo kay gihigugma mo sa Ginoo og gusto sa Ginoo nga kamong tanan dili lang kay diri lang kundi tibuok kalibutan maluwas og gusto sa Ginoo sa inyo dawaton ninyo siya sa imong kinabuhi og naara mga igsuon kadimo kung ikaw dili ka mo dawat sa pulong sa Ginoo
mga igsoon, dunay kaluwasan nga libre nga gihatag ni sa Ginoo karon. Dawata siya karon sa tibuok nimong kasing-kasing. Ingna lamang sa tibuok nimong kusog kalag hunahuna. Ginoo Jesus Christ. Wala may bayad ani, igna lang Jesus Christ. Pasayloa ko sa akong mga sala. Nagtuo ko nga namatay ka, gilubong na banhaw sa ikatulo ka adlaw. Ginoo luwasa ko Ginoo, o gusto ko makabaton og kinabuhing dayon. Ginoo, niabot ko diri Lord aron nga maminaw sa imong pulong og pasayloa ko sa akong mga sala. Ginoo Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ, isulat ako ngalan sa libro sa kinabuhi. Amen. Hisoon magampo ta. Ginoo, salamat kayo sa panahon nga nakaabot ko diri sa Marawi City og ikaw ra gyud nakabalo Lord sa akong kasing-kasing nga gusto nako diri ko gipahunong nimo Ginoo kay gusto ka Ginoo nay dunay maluwas Ginoo. Unsa may pulos sa 99 apan wala naghinulsol. Usa ra imong gipangita Ginoo kan dunay tao diri nga gipangita nimo Lord. Kining tawhana gamita siya dinhi sa lugar sa Marawi. Luwas na siya Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. O kining mga pag-ampo na mo Ginoo, pinagi sa imong ngalan Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ, ang Ginoo magluwas. Amen. Igsoon, salamat kayo sa panahon nga imong gihatag karon. Kung imong gidawat ang pulong sa Ginoo, usara kong ikaistorya nimo, magkinabuhi ka didto sa langit ug kinabuhing walay katapusan. Salamat kay igsoon, maura to nga mga pagampo, dali ra kayo. Inatunta nga panalanginan kamo sa Ginoo ug Marawi City, panalanginan kamo sa Ginoo. Amen. Glory to God. Thank you kay John. Ako ni si Pastor Evangelist JD, gikan pa ko sa Zamboanga, Luzon, Visayas ug Mindanao. Gracias sa Ginoo nakaabot ko diri ug diri gi ko gibutang sa Ginoo wa gyud sayop ang pag-abot nako diri. Gituyok nako kada merkado ug diri ko gibutang sa Ginoo. Gikan pa ko sa Cagayan, Iligan, Zamboanga, Initaw, Lanao, balik na po ko diri. Pagadian, Digos, Dipolog, gikan ko sa Surigao, tabok na po sa Visayas, Liti, hangtod ni abot ko dito sa Isabela. O dirigid ko gibutang sa Ginoo, palangga kay ka sa Ginoo igsoon, sobra gyud kay kapag gigugma sa imo. Kay nganong diri ko gipahunong sa Ginoo, gusto na ko isangyaw ang pulong sa Ginoo. Igsoon, bisita din mo sa among website, YouTube, Yahweh Ministry 102. Naa diha ang mga pulong sa Ginoo nga inyong paminahon o mga kanta pinagi sa grasya sa Ginoo. Salamat kay sa inyo Marawi City o kaniya lang mang ang dungog imaya sa Dios sa Israel, Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Amen.